free lawyer sa mga non-worker. So, yun ang inano ko kasi at least free siya. So, pero talaga guys, nagkamali ako ng pili sa kanya, no? Kaya, yung lawyer na yan, mumukuan siya, kanang mutanggap siya og under the table. Oo, parang monkey business yung ginagawa niya. Kaya inaway ko yun. So, para ano na yan guys, para ma-shortcut ang atong kuan ano. So, ako ang unang nag-file ng kisa kung ba na kay gusto lang niya nga himuon niyang abit ang babayi. Pero wala kong musugot kay ang iyang una-una mag-change. Today miingon siya is I love you, and then the next day miingon siya no I don't love you. Kay mo day na ang sign sa midlife crisis kay sa iyang kaugalingon murag two person on his body. So dili ka makatrust niya kay mag-change ang iyang plan. Mo to nga ako yung gipadayon na lang. So nagpuyo mi sa isang bubong pero diya po niya na-receive ang iyang kuan, ang iyang letter for divorce. Diya na po sa among balay, sa among mailbox. So, ning abot ng tungura di ako sa balay, wag yun na ako pick up pa. Gipihaang lanang ako diya sa kanang among kuan, among door. Kay gusto na ako nga, hinigabot niya, siya ang makakita sa iyang kuan, sa iyang sa divorce papers. So, mo to guys no kanang dako pa ang mga istorya no pero ako na lang ning shortcut. So nag-divorce na mi guys. So ang among balay kay ibinta man tuno siya no kanang so namiling kog paagi no ningadto isa ko sa Geminti normally kay mag-apply ko kanang mura og social warning especially for people that who don't have income. So but they are asking me if I have still a property, but I said to them yes. So sabi nila kung ibibinta daw na mo ang balay, so I just come back there after they will our house will be sold. So then later I come back there, but para bang yung tadhana ba parang umaayaw sa akin na parang hindi ako talaga na-solve yung problema ko. Parang maraming mga excuses na ganito, ganyan. Ganun pala ang mga kapalaran natin, no? Iba-iba talaga. So, hindi ako natanggap noon na mag-apply ako ng social warning. Kaya ang ako kunong anak, wala sa ako. Tuwa sa tatay niya. Kaya the time is not enough my income. So, you are not allowed to take care of your child. Pero napaka-unfair ng justice dito. Kasi, parang sino-choice lang nila kung sino yung the most bigger income, yun ang mag-take care sa child mo. Kahit ano pang gawin mo ng iya, kahit tutulo pa ng, ng dugo, kahit iiyak ka pa ng dugo, di gina nimo sila, dili gid sila maluoy nimo. Dili. Kaing nang napaka kuang kaayo ang ilang kuan lahi murag stricto sila kaayo. So mo to mauna to guys no kaya nagthinking ko nga every day I was thinking that what I'm gonna do, my husband is gonna go with other woman, so I'm not gonna do to carry this problem, and I don't want to be that in my life I have that my husband he will carry with two women. I am the original, and then there is the mysteries. So it's like I'm just a garbage that I'm not the original. So ako ang legit. Ako na ang parang kabet. So ang ginagawa ko, gipadayon gito na ako ang divorce no. So kadto kay kanang nag-amo na magibaligya ang balay so kinahanglan nga og masold na among balay. So asa naman ko. So ako na lang gigamit ang akong hunahuna nga bisag siyempre naka sa problema that time no, nawala ang isip mo wala ka na feeling sa love no, giisip ko na lang ang akong brain so karon kanang that time tingin ko daan nga nganong dili man ko muadto sa dating site para maghanap ng lalaki, not for the sex but it's just for talking and to be company to each other, na para ma-solve mo yung problema no, na mawala mo na hindi mo yun maiisip lahat ng problema na umano sa buhay mo. So yun ang ginagawa ko. Pero that time sabi ko ano kaya kung
magabakasyon isa ko. So nagbakasyon isa ko dito sa Pilipinas, pero ningadto ko diretso ko sa Boracay. Kay makuang gid nimo dito, ma-relax nimo ang imong hunahuna. It's a very peace of mind ka dito sa o kung doon ka sa Boracay, kay basta kaangayan nindot kaayo dito kaayo. So just relax and unwind. So mo akong gibuhat ano. So nag-stay ako dito sa amo for 1 month. Then after 1 month ning balik ko diri sa Belgium. Then gipadayon na ako ningadto kog dising site kanang ang akong gikuan nga dating site yung gitan-aw isan ako sa Google kung unsay maayo, pero wala ko makuha og dating site nga magbayad ko. Gusto nako free lang. So ang akong gikuan www.2 yun ang inaano ko, .2 dating site na yun. So hala, kay pag una ko na akong paghimo kaya naunsa man ni nabungaran man ni nako ang kining akong nakit-an nga uyab. So nakit-an ako nya akong gipanan-aw ang iya mga picture. Murag ning kuan dahil sa akong utok no, Lord pasaylo alang ko Lord kung dili ni maayo ang akong gibuhat no, siguro mao na siguro ni ang imong gihatag sa ako nga minsan na kanang mura og kanang na karma ko ba. So hinaot ta Lord nga dili na mo padayon kining mga karma nga imong gihatag kanako, pero kanang pasayloon lang gayud ko nimo Lord, unsaon man tao lang ko nga makasalanan, mas damo pang makasalanan kaysa ako. So nakahimo ko og kanang hunahuna adto nga maida siya trailer. Ang katong iyang trailer niya may tiguwang. Ang katong iyang trailer niya kanang naisip na ako nga inigmob na ako no, makadara ko og kanang unsa ni ngarang kanang ang tawag diini kanang nalipat na ko kay may ningding labay nga tigulang. So kanang ang akong gikuan adto ano nga inigmove na ako no, kining tawhana makatabang ni sa ako kaing na nga no, kanang may trailer siya. So makatabang ni siya dako sa ako nga maglipat sa akong mga gamit. So muto nga nagkaroon may og kanang unsa ni ngaran na relation, pero na break up with me daadto sa daadto kaing na nga no, mangawat siya kwarta na ako unya tima kanang marami din siya palang ano problema, madamo siya mga utang. So kay ako nang ako siyang nakas nga may letter siya for door warders nga kanang pick up on lahat ng mga gamit niya, walang matira kay damo day siya mga geld sa bangko. So mao di siya nga mangawat sa ako hag kwarta, kay ang iyang kwarta diretso dayon sa bangko, ididak dayon sa bangko, kuhaon dayon ang iyang payment kung nandiyan. So murag bilinan lang siya gamay nga pang kuan po niya for the daily needs niya. So mo di na nga magbutang ko kwarta mawala mo to sa una nga akong i-mix yung pera, nag-change gyud na nako siya og kanang unsa ni nga gayud kanang tuyo nga 5, 10, 20 yun ang ganon niya, akong giingon daan na niya, akong gipicturan, mawala gayud guys, mawala kay iya rin ang kawaton di ay kay wala na day siya kwartang matira. Nawad ang kog kanang murag na discourage ko guys, kay imbis nga nagkuha kog lalaki para nga ang lalaki maoy mo tabang na ako, maoy mo guide na ako, maoy mo mo carry sa ako mga problema, maoy mo tabang na ako, pero nabaliktad naman hinuon. Kay ing na nga no, ako naman hinuon ang mo-open sa akong wallet. Dili siya kantigumo ngadto sa kanang inana no, kanang dili siya kantigumo mo treat nimo nga maingon siya dana nga hayani this weekend we are going to go there, it's a very nice weather, you know. So ako pa ang mag-decide ana, at ako pa ang tawag diini ako pa ang mag-ask niya, mag-invite niya na hey, my son is coming this weekend, what we gonna do? So you know what, we are going to eat, but first we have to do something nice first, and then we can go eat after all. So
hindi talaga niyan maaano. Ako parati at ako ang nagbabayad, ako ang nag-uupi ng wallet. So ang ginawa ko noon, sabi ko wala akong kinabukasan diining tawhana. Unya kanang kuan pa siya, mura siya og kanang may problema kay ing nangano dili gud na siya kanang mulabot nako. Mura siya og kanang mauwaw siya kay ing nangano ba no? Mura siya og unsa bang tawag diini nga kanaganing mura siya og kanang kuan siya sa iyang kagalingon ba no kay gamay man gud siya nga tawo ano nya ang iyang mga arm niya short mura siya hapit na siya magiging dwarf ba no kay gamay siya kaayo gamay murag kunti lang siya nga dako sa ako gamay inanil siguro mga gamay siya niya musulot man gay na siya sa akong mga pantalon mura ko na discourage kay kanang mukuan siya musulot siya sa akong pantalon maghuram kay wag siya mga bado usa lang ang iyang long sleeve usa lang ang iyang pantalon may balik-balik kunya murag mauwag jud ko ang butog na nga ang iyang mga bado iya sigong gibaligya unsa ba dili man na pwede nga kuhaan po sa door warders no so tawag diini kanang ako siyang gipamalitan og mga bado, gipalitan ako siya jacket kay may usa lang siya ka jacket. So gipalitan ako siya leather jacket itom og brown. Tapos gipalitan ako siya og kanang scarf, tapos yung hat. Ako siyang yung hat niya gipalitan nako siya tapos sapatos para ako gud siyang gikumpleto kay mauwa man ko nga manlakaw mi nga ako lang ang maayo niya siya dili inana ko guys kung makuan ako ang tao guys kanang ayuhon ako dara siya nga para makuan pero wala man siya effort pud sa ako ang murag murispan sa akong gibuhat niya mura siya og kanang ambot lang mura ko gigamit niya so kung tutuusin murag nagginamit laming duha. So, pero baya sa iya bayang gibuhat sa ako ano kay mura mag-carry nag-caring siya sa ako no sa akong mga gamit, sa akong health na ako. After daana no mura kong na-develop niya. Pero diha lagi ko na discourage ba no nga mangawat siya unya dili siya magthinking sa among daily daily needs namo, yung pagkaon namo, kung unsa ang among buhaton. Wala siya, dili siya. Kuan siya kanang murag iya lang ikuan sa ako atanan. So diha ko na discourage. Nya ning ko da nga wala koy kanang kuan daanin niya, wala koy kanang kinabukasan daaning tawhana kay ang iya lang gipili, ang iya lang kaugalingon. Kuan siya kanang selfish. Sumuto nga kanang nagkuang ko ning balik ko sa dating site nakita ni nako karon ng akong bana pero wala ko magbanha niya nga may nakitaan ko pero ang akong pagkuan sa iya datay nga dito pa ko sa iya nagpuyo kanang kuang kanang murag wala nako siya ipahalata nga maeda ko mulang gihapon murag normal lang nya mura kong nawad-an kaing nangano gipabayad pa ko niya og 150 euro ba no wala koy kanang unsaningan wala koy kanang sariling kwarto pero kanang kay ang iyang balay ba no kuan siya kanang in progress pa wala pa matima tungod lagi say kanang iyang sa iya laging income ba no nga kanang wala na inakuan di na siya makabayad so para hinto-hinto gitabangan pa to nako sa iyang balay gitabangan pa ko kay kitong the time na noon ning na maeda na ko part sa akong balay nga nasold na nako nagkuan gitagaan ako sa akong part nako nakatabang baya ko niya dadto pero wala no guys wala ko kuan niya mo to nga ako to siyang gikuan ako na lang ning shortcut no guys no mo to nga akong gibuwagan siya kay wala gyud koy tawag diini wala koy kanang kinabukasan niya so mo tong akong gibuhat na ako no nagsabot nami sa akong bana karon na no kanang nagsend ko niya og kuan kanang naggalib ko niya og kanang note nga kanang I'm leaving
I'm sorry nga, dili ko na ako masulti sa imo in person, pero I must to live first with my self now. Then maybe later, in a few days, I had to talk to you. But this time, I cannot see it yet for you in person. Maybe because I feel ashamed, or I feel pity to you. I just wanted to go out first with myself for my own, but without my things first. Just myself and few things to bring with me. Then later, I can talk to you. Yun ang nilagay ko sa note ko. Tapos nag-send siya ng message na shock siya. Sabi niya, uli ka na diri kay nagluto baya ko nimo og sausage. Ko, oh, how come? It's so surprising because you did not do that to me. Pag iguda na niya luto, bisang pag once pagayod, the time lang gayod, nagluto siya na ako. Tawag di ini ka ng, ako lang permi magthinking sa pagluto, pero siya, that time, murag siya giningkuan siya nga, kuno pero wala na lang, wala ko, dili ko, sabi ko, I just come back there for one day, then we had to talk, sabi ko ganun sa kaya, pero not this time, kaya, muraog ka ng kuampa ang akong utok, ingkuda na sa iya. Moto guys nga, kanang tawag di ini nga, the time nga, muraog naglain na gyud ang akong hunahuna ba, muraog ka ng, murag dili na ko comfortable sa akong gagalingon nga, very sad ang akong kaugalingon nga, di na ako makaya ba. So, nagthinking ko, why I don't had to make I don't have to make a channel. Why? So I will vlog myself. Then maybe I can try to do it. So yun ang start ko. Nag-start akong mag-open ng account. Doon ako nag-try kay the time naghimo ko og channel, na-stop din yun, kaing nangano, nagkaroon ako ng panibagong mga friend, I'm selecting them, who is the best one, and the old friend, I threw them all out of my Facebook list. I said to them, I don't have business for you anymore, you don't help for all my problems, then I'm gonna throw you out. Then, I will need a new friends, but I will only look for a good ones. So, doon ako nag-concentrate, sa panibago kong new friends nga lagi kaming nag-outing, murag na-stop to na ako ang akong channel, wala pa na ako, nag-open pa lang ako pero wala pa na ako to ang ayana. So noong 2019 bigla na naman akong nag-isip nga, uy, I forget my channel, I have a channel, so maybe I can start it again and I make it seriously now. So yun ang time na yun. So guys, mahaba na to ang vlog ko. Maybe next time, kung may maida ka mo ipangutanan na ako, just put below the comments there and then just speak what you want to speak. And if you want to asking question for me, then you can put it there in the comments, and then I will tell you, or I'm gonna make you a vlog for you. Okay guys? So guys, mga Kinisi Kawago, Pinay Bisaya and Belgium, mag-going na. I had to stop my vlog now. So, mga kuwaknit, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, just subscribe me and click the notification bell at huwag namang kalimutan mag-like sa video ko. Bye-bye!